Gihan-ay sa DSWD ang mga lakang alang sa epektibong pagpugong ug pagpanalipod sa mga batang biktima sa online sexual abuse sa lungsod sa Cordova. Atol sa consultative meeting, matud sa DSWD nga misaka sa 240% ang mga kaso sa online sexual abuse ug pagpahimu'os sa pandemya sa tibuok nasud, subay sa ilang monitoring. Usa sa tulo ka mga pilot areas ang Cordova tungod sa pagka-hotspot niini sa online sexual abuse. Giulagway sa DSWD nga makatabang ang ordinansa sa lungsod, batok sa online sexual abuse ug exploitation. Apan himong hagit sa DSWD ang paspas nga paglambo sa teknolohiya. Those who are already victim survivors of these forms of abuse could be provided with the appropriate interventions and could also be safely reintegrated into their families and their communities. As unit sa Social Technology Bureau, kami naman ang Social Technology Unit ang mo-implement na sa program na atong gusto ipilota sa LGU. Mitambong sa consultative meeting ang Social Technology Bureau sa DSWD ug ang mga local service provider sama sa Municipal Social Welfare Development Office, Cordova PNP ug ang Local Committee on Anti-Trafficking ug NGO.